Mga higala, kahibala ba mo? Just for the facts, ang atong katolikong simbahan mao ang nag-inusara nga tinuod nga simbahan nga gitukod around 33 AD, Anno Domini, or in the year of the Lord, nga gisulat ni San Mateo sa kapitulo 16, versikulo 18. Ug ako nagaingon, ikaw Pedro, ug sa ibabaw kining bato, I will build my church, and the powers of death shall not prevail against it. Ang balaang kasulatan nagtudlo kanato nga si Kristo magpabilin nining simbahan, ug nga kini kanunay mo patigbabaw. Dugang panini, ang Katoliko nga simbahan mao ang nag-inusara nga simbahan nga masubay balik sa panahon ni Jesucristo. Oo, ang nag-inusara nga simbahan nga masubay balik sa panahon ni Jesucristo. Samtang ang uban mahimong makiglalis ginamit ang mga buhat 11 nga nagtumong sa simbahan nga dili katolikong simbahan. Apan ang kamatuoran nagpabilin nga ang pulong katoliko unang gigamit ni San Ignatius of Antioch kadtong 107 AD Anno Domini. Regardless, the Catholic Church is the only church that can be traced back to the time of Jesus Christ. Just for the facts.